Atensyon sa magigikan sa dakbayan sa Sugbo nga musod sa lalawigan sa Sugbo. Istriktuho na pagbalik ang pag-agi sa mga borders sa dakbayan o sa probinsya. Ano ang report? We will reinstitute very strict border controls again. Kung unsa to ka strikto sa una, mo na ang atong ibalik. Kinang ipahibaw ni Cebu Governor Gwen Garcia isip lakang aron napugngan ang pagkatap sa COVID gikan sa Cebu City nga mulabang sa probinsya. Alas 12:01 sa Hunyo 26 adlong Biyernes ipatuman ang istriktong border control. Ang katong gikan sa dakbayan sa Sugbo di na makasulod sa probinsya kun way pass gikan sa Kapitolyo. Dili mahimo nga ID o Certificate of Employment lang ang danon. Gihatagan og kahigayunan ang mga nanarbaho sa Cebu City nga makabalik sa ilang mga dapit sa probinsya sa dili pa maabot ang tagal. Katong naapil lang sa mga exemption ang makasud sa lalawigan basta adunay Capital Pass. Mao kini ang nakabutang sa Executive Order No. 17 nga subling gipatuman sa gobernador. You would have to again secure a pass from the capital as a part of the skeletal workforce. Because isecure ang Cebu City, so skeletal mo. In fact, ang capital is back to skeletal workforce. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.